ako nang ihatag ang panahon sa atong pastor mga iso. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Samtang nagbarog ang tanan mga igsuon. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Salamat sa atong Ginoo mga igsuon ko sa iyang pagkamaayo sa atong mga kinabuhi. Maayo ang Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. Maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. So samtang nagbarog mo mga igsuon ko, praise God. Ato nang samantalahon ang pagbasa sa mga pulong sa Dios. Samtang nagtindog ang tanan mga kaigsuunan. Open your Bible, the book of Philippians chapter 2. Hallelujah. Praise God. Philippians chapter 2 verse 12 to 13. Thank you, Lord. Ingon ng Bible mga igsuon, therefore my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence but now much more in my absence, continue to work out your own salvation with fear and trembling. For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purpose. Everybody say, good purpose. Hallelujah. Maayong katuyuan. Hallelujah. Praise God. Matod pas Biblia mga igsuon, busa, minamahal kong mga higala. Dear friends, matod pa sa Bible mga igsuon, mga minamahal kong mga higala, maingon nga kamo nagtuman kanunay, dili lamang sa akong atubangan, kundili labi pa karon sa wala na ako diha. Magpadayon sa pagbuhat sa imong kaluwasan, uban ang kahadlok, tanan mo ingon kahadlok, kusgo naton tanan mo ingon kahadlok, uban ang kahadlok og pagkurog. Kay ang Diyos mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot o sa paglihok aron matuman ang iyang maayong katuyuan. Hallelujah. Adunay maayong katuyuan ang Diyos. Praise God. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Sa matag karon og unya, wala pa matapos. Praise God ang maayong katuyuan sa Diyos sa atong mga kinabuhi. Amen. So mga kaigsuonan, glory to God. Nining takna ang mga igsuon sa kagabhion samtang nagbarug ta mga igsuon. Magadumala ako sa mensahe sa atong midweek service. Nagaingon, work out your own salvation. Tanan mo ingon, work out your own salvation. Magampo ta mga igsuon samtang nagapamalandong na ta sa pulong sa Dios. Everybody say praise the Lord. Lamanuha ang imong katapad mga kaigsuonan ko, igna nga maayo gayod ang Dios. Kusga igna maayo gayod ang Dios. Hallelujah. Amen. Makahimo na mo sa paglingkod. Salamat sa paghatag mga igsuon ko sa atong Ginoo og kinabuhi. Praise the Lord. Nining taknaa sa kagabhion, nining atong midweek service. Maayong gabi alang kanatong tanan. Maayong gabi alang kaninyong tanan mga igsuon. Amen. Labi na sa atong mga kaigsuonan nga naa sa social media, ang atong mga friend. Praise God. Hallelujah. Sa tanan natong mga kaubanan. Praise God nga naa mga kaigsuonan ko sa social media. Amen. Sa atong Facebook live streaming o sa atong YouTube mga igsuon ko. Praise God sa mga kaigsuonan nga padayon nagasubaybay og nagapatalinghog, amen, sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kay timan-an nato ang mga panalangin sa Dios magaabot diha sa tao mga kaigsuonan ko kung ang tao magpadayon sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. Kay ang pulong sa Dios mao ang atong giya, ang atong lamparahan, iwag. Amen. Nagkinahanglan ta kanunay sa mga pulong sa Dios. Kay gideklarar ni Haring David, praise God, nga ang pulong niya, ang pulong sa Dios mao mga igsuon ang atong giya sa kinabuhi. Ang pulong sa Dios mao ang atong iwag sa atong mga agianan. Nagpasabot lamang kining ang agianan sa tao kung wala diha sa Ginoo, kung wala diha ang pulong sa Dios, dili niya mapadunggan ang pulong sa Dios, ngit-ngit ang iyang agianan. Amen. Alumom kaayo mga igsuon ko ang kinabuhi sa tao kung wala ang pulong sa Dios. Palakpakan nato ang atong Dios mga igsuon.
Munay hinungdan nga mahimong mabuhi ka. Mahimong makabatunta og kusog. Makabatunta mga igsuon ko og kalinaw sa atong mga panghunahuna. Mahimong mulambo ang atong pagkinabuhi kung naa kanato ang giya sa pulong sa Ginoo. Amen. Palakpakan nato ang atong Dios. Hallelujah. Nianhita sa simbahan tungod kay nagkinahanglan ta sa pulong sa Dios. Amen ba? Amen ba mga igsuon? Praise God. Muna nga kung kita mga igsuon ingon nga nangalagad sa Dios, mahimo nga ang atong kinabuhi, mahimo mga igsuon kung nga libog mo abot man ang kalibog, mo abot man ang gitawag mga igsuon, dili kay ka maka pamalandong pag maayo, dili kay ka makaplano pag maayo mga igsuon unsay ang ngayan nimong buhaton. When the times mga igsuon kung moabot ang mga suliranin sa kinabuhi, gitawag mga problema, mga butang, mga panghitabo sa kinabuhi, mga igsuon nga sulbaronon. Usahay mo piyong na lang ta kay dili ta makasulbad. Amen? Usahay mga igsuon ko, atong tambunan na lang ang atong ulo. Salipdan ang atong pananaw ug ato na lang sanay kanang sampungan ang atong mga igdulungog. Tungod kay atong makita usahay mga panghitabo nga mudangat sa atong kinabuhi, murag walay kasulbaran. Amen. Pero diha sa Ginoo ang tanan adunay kasulbaran. Palakpakan nato ang atong Dios. Mahimo sa Dios ang tanan. Amen? Kung dili nimo mahimo sa Dios ang tanan. Lisod kayo sa imo pero diha sa Ginoo walay lisod. All things are possible. Diya sa Diyos, all things are possible. Amen. Hallelujah. So mga kaigsuunan, ng taknaas kagabion, naana ba mo sa inyong mga pagpamalandong sa pulong sa Diyos? Tanan nga naana, ipalakpak ang kamot. Hallelujah. Kay dili man lagi gyud kalikayan nga naata sa simbahan pero absent ang atong mga hunahuna na mangyuing ana nga panahon. Pero sa ako na ginatudlo atong niaging Miyerkules, kadumdum pa mo atong mga pagwali, mga pagbinsahe. Nga kung dili nato may sentro ang atong unahuna mga igsuon kay kita kontrolado sa atong mga unahuna. Amen. Ang tao na kontrolar sa unahuna. Praise God. Bisag na ata sulod sa simbahan pero nga atong unahuna layo kayo sa simbahan. Bisag unsa kadagaya ang pulong sa Dios, wala tay masabtan. Pero kung may sentro nato nga atong unahuna mga igsuon ko diri sulod sa simbahan, dili ta mo uli nga walay panalangin gikan sa atong Ginoo. Tanang yang people mo ingon amen. Tanan tangan ni akaron mo yung dalaygon ng Dios. Hallelujah. Praise the Lord. So hisgutan nato mga igsuon ko ang gitawag work out your own. Everybody say own. So kanang mo ingkag own kinsa man na. Dili na imong isig ka tao. Dili na ang imong nanay. Dili na ang imong tatay. Dili na ang imong igsuon. Dili na ang imong mga anak. Dili na ang imong mga paryente. Kundili ang imong kaugalingon mo'y ato karong hisgutan mga igsuon ko. Ikaw ako nga ni akaron. Hisgutan nato kung unsay ipatrabaho sa Dios sa imong kaugalingon. Tanang na yung mga kaugalingon mo ingon amen. Hallelujah. So kita igsuon ko, praise God, nabuhi, sumala mga igsuon sa desisyon sa atong kaugalingon. Kita, mga igsuon nga nangalagad sa Diyos, sa matag karon ug unya, sa lakaw ug panaw nining kinabuhia, nagasunod sa atong kaugalingon. Dili sa ubang tao, dili sa imong higala. Tanan mo ingon, amen. Hallelujah. Itong mga meeting, mga kaigsuunan ko sa mga young people, mga batanon gipatawag sa barangay, nakalista mga igsuon na ilang mga pangalan, mga batanon nga mga gitawag pasaway, mga igsuon ko. Mga, ansani, tawag, kining mga estudyante nga, wa pa gani mga trabaho, bisyoso na kaayo. Ngilngig kaayo, kaya naagid dito yung mga 12 anyos ba? 12 anyos ni garilyo na. 12 anyos mga igsuon, inom na.
O ngilngig, no? 12-13. Ang pinakamaguang dito, edad og 21, 22. Halos mga high school, senior high. Glisinyas kapitan sa ako, pastor, ikaw mag-lecture aning mga batan-o na. Akong gitudlo sa ilaha mga igsuon ko. Everybody say praise the Lord. Nga ang kinabuhi na to, kung nakadepende sa bisyos kalibutan, kalaglagan ang naa sa unahan. Akong gikot ang Corinthians mga igsuon ko nga nag-ingon ang pulong sa Dios, know ye not that your body is the temple of God? Know ye not that your body is the temple of the living God? Kiniding atong mga lawas, templo daini sa Dios. Kanus ani mahimong templo sa Dios sa dihang nagdaig ta sa iyaha. Dili tanan panahon nga ang lawas sa tao mahimong templo sa Dios. Pwede gani ni puy-an sa panuway. Pwede ni puy-an sa mga daotang espiritu. Kung ang matag tao naglakaw, ang lakat ni anang tawhana, wala magasubay sa kabubuton sa Dios. Ang daotang espiritu mo'y musod og maghari ni anang lawasa. Mo'y magpuyo ni anang maong lawasa. Pero bulahan ang tao nga ngalagad sa Dios. Bulahan ang tao nga nagsimba sa Ginoo. Bulahan ang tao nga adunay pagpugong sa kaugalingon. Bulahan ang tao mga igsuon ko nga musulod sa simbahan para magdaig, magpamalandong, magampo mga igsuon ko. Tungod kaya ang iyang lawas mahimo nga kasihan sa balaang espiritu sa atong Ginoo. Know ye not that your body is the temple of the living God? Ug matod pa sa Biblia, kung ang atong lawas mga igsuon may mong templo sa Dios, magalihok ang iyang presensya. Kanus amulihok ang gahom sa Ginoo sa tao. Ang presensya sa Ginoo sa tao mga igsuon ko, sa dihi ikaw nagdaig sa Ginoo. Walay laing gisgutan nga magapanlihok ang espiritu sa Dios sa tao. Kanus alang sa dihang gididikar nimo ang imong kaugalingon sa Dios. Oh, may tumpawak ang atong lawas, may tumpawak sa kalaglagan, kalautan ang atong kinabuhi, ang atong lawas, mga igsuon. Dali raning madaot, dali raning malaglag, dali raning mga igsuon kung matunas. Kung kining lawasa, dili na to ampingan. Amen. Ilabi na kung ang lawas na to, kuan na sa bisyo, naa sa bisyo sa kanunay mga igsuon. O kung sa may sultis, bala ang kasulatan. Hallelujah. Nga kung ang imong lawas, mao man templo sa Dios, pagalaglagon sa Dios ang magaguba ni ining templuha. Kana naghiskot na mga igsuon ko sa mga bisyos kinabuhi. Amen. Dili lang bisyo. Bisan pa mga igsuon ko sa pagkaon. Amen. May mga tao nga naguna-una sila nga ang kaon makaayos lawas. Kamo naguna-una ba mo ang kaon makaayos lawas? Hello. Makaayo ba lawas ang kaon? Makaayos lawas ang kaon. Pero masubrahan pod, makadaot pod. Iskot-iskot ni Pastor Harlon, pila magikaunon sa tao. Kanang sukod ragyos tao. Ningiyong kuno ilang doktor sa ilang doktor, kaya nagpa-hospital man na sila, ingong kunong doktor sa ilaha nga. Ang matag sukod gyud sa kaon sa tao, mga igsuon ko, tag-isa ra gyud kakap ang luto. Kanon ba? Kanang luto bitaw? Gamay ra naman na kung imong sukdo na mga igsuon ko. Murag mga 5 ra man na kakutsara. Ang sukod ay sa atong kuan, sa atong lawas, matod pa ni Pastor Harlon mga igsuon ko, sa iyang doktor, 900 ra gyud ang sukod. 900 calories. Na kung ang tao mga igsuon mo kaon og sobra ana, makapadaot na. Muna nga gitun-antun na po natong kaon ng kuan ka ng 900 calories. 300 sa pamahaw, 300 sa paniudto, 300 kapin sa hapon. Oh, 300 na di ay. Unya kanang 300 calories di ay, brother kip-kipan, kung imo nang tanawon sa plato, gamay ra kay na nga kanon. O gamay ra, isa ra ka cup. Kakuan ka anang margarin nga gagmay? Kakita mo ana? Oh, puno na, sukdon, butang sa plato. Mora din ay dapat sa lawas. Pero kita, pag mangaon, puno ang bamer. Gaburot-burot ang, sa tawag dali?
Pag mukaon mga igsoon, gahamal-hamal. Ang tiyan, pabusdik kay yun. Kanang padako ay yun, bas. Pag di gani mapuno kayong tiyan, may nga nagpingis man. Mauday nga, napansin ako, pag busog kayo, luya po kayo. Amen? Busog kayo ba? Nya sulti, ganina ni Pastor Sindo, samtang naghatag ko sa trucks dito para sa Balungagan, ayun siya nga, ang tilapia ko no, masubra ag kaon, mugawas ang tinai. Kanang bahugan ko no nimo, nya masubra ag kaon, mabusti ko no na, nya mubuto ko no ang lubot sa isda, nya mugawas ko nung tinai, patay. Oo. Ingko kinahanglan gyud po di ay nga kita magiyahan gyud ta. Kay kung dili ta magiyahan, kita ray nagdaot sa atong lawas. Amen. Kita ray nagdaot sa atong lawas. Kinahanglan gyud nato ang giya mga kaigsuunan. Maayo ang tanan pero dili maayo kung sobra. Makadaot na. Na sugod-sugod na tagkaon ani tag-isa ra ka kuan. Tag-isa ra ka cup. Mo na akong nasabtan nga basta mga dato na daghanay sakit, di na mo kaog bugas. Saan may kaunon? Kamuti. Oh, saging. Kay masubrahan di ka anang bugas na kanang luto, masubrahan ka, patay. Wata kabalo usahay sa tong kaugalingon nga kita ray nagdaot sa tong lawas. Gusto sagtaas nga kinabuhi. Pero mas maayo, mutaas ang atong kinabuhi, magkatunta sa tanang mga butang, paagi kung unsaon mga igsoon. Palakpakan nato ang atong Dios. Nganong gisgutan ako ni, tungod kay kita nga nangalagad sa Dios, kinahanglan nga dili punta basta-basta, nga urada-urada ras tanang mga buluhaton, unsay atong gipanghimo sa atong kaugalingon. Mihinungdan natay buluhaton sa simbahan, Miyerkules, Sabado, Domingo, natay mga Bible study, midweek service, Sunday service, Bible study, prayer meeting, natay mga buluhaton para ikatudlo ang pulong sa Dios na sa ingon ni ana kitang tanan magihan og mapaayo ang atong kinabuhi samtang ni apata aning kalibutana mga kaigsuonan. Tanan mo ingon dalaygon ang Dios. Hallelujah. Sumunay nindot nga mga butang mga kaigsuonan, gisgutan nato, work out your own. Trabahoa ang unsa man ang imong kaugalingon. Unsa may ipatrabaho sa Ginoo sa atong kaugalingon? According to this verse, work out your own. Unsa man ang ipatrabaho sa atong kaugalingon? Nga kita mismo ang motrabaho. Unsa kani? Work out your own salvation. Kinahanglan nga dili ta magtinapol sa atong kaluwasan. Kay kining kaluwasan trabahoon. Wala niingon ang Ginoo nga ang kaluwasan kanang naarakas balay magingkod-ingkod maluwas ka. Kanang kaluwasan bra John dili pwede nga nagsimba ang uban gahigda-higda rata. Kadungog mo diha. Palakpak kuno nato ang atong mga kamot di. Dili pwede Esterdina nga ang uban nagpuasa na unya ikaw gakaon-kaon ra. Dili pwede nga nag-ampo na ang mga Kristohanon. Ikaw, mga igsoon, way mga pag-ampo. Nag-midweek service na ang mga Kristohanon. Pero ikaw, igora mga igsoon, ay midweek. Dahil ron to, ara ka sa imong higdaanan. Tanan mo ingon, work out your own salvation. Sister Inday Macas, trabahoa ang imong kaluwasan. Gitawag ta sa Dios. Dili para magkaluya, dili para magtinapol, para trabahoon ang atong kaluwasan. Ang makapatapol sa pagpangalagad mga igsuon, number 1, ang mga pagsulay. Ang makapatapol sa pagpangalagad sa Dios, ang kaluyahon. Di ba? Kisa may ganahan mo trabaho nga, luya lawas. Hello. Kinsa ganahan mo trabaho gihilantan ka.
Kasi ganahan mo trabaho nga nakigibati sa lawas. Wala. So sa spiritual, praise God, kung naanay kaluyahon, kung naanay pagbati nga dili maayo, maunay mo hatag mga igsuon ko og kaluyahon, munay hinungdan di nakaganahan, moadto sa simbahan. Kasagara ang mga tao mabackslide sa pagpangalagad sa Dios, moundang tungod kana mga igsuon ko sa kapuol, kaluya og mga butang nagpanghitabo sa iyang kinabuhi. Di na siya ganahan. Amen. Busa nagdasig ang pulong sa Diyos, work out your own salvation. Trabahoa ang imong kaugalingong kaluwasan. Wala niingon ang Ginoo, trabahoa ang kaluwasan sa imong silingan. Wala niingon ang Ginoo, trabahoa ang kaluwasan sa imong bana. Trabahoa ang kaluwasan sa imong asawa. Trabahoa ang kaluwasan sa imong mga anak. Wala. Ang giingon sa Ginoo, work out your own salvation. Mayampo nato sila. Maitugan nato sa Ginoo kung unsa ang matang nilang pagkatao. Og muhangyo ta sa Ginoo, magpakiluoy ta sa Ginoo, nga untana luwason sila. Pero kung dili sila maningkamot, bisa pagkapila sila hikapon sa Dios, tawagon sa Dios. Kung dili sila maningkamot, sama usab kanimong naningkamot nakapangalagad sa Ginoo karon. Walay kaluwasan nga mudangat sa atong kinabuhi. Kaya ang kaluwasan dili pwede gisalig nimo sa uban. Nadunggan ko ninyo? Ang kaluwasan dili pwede isalig nimo sa imong paryente. Sige, at tumog simbahan karon, midweek man, iampo lang ko ninyo dito. Marami kasagara, di ba? Total, bitaw na mulakaw ang simbahan. Pagkanindot na labang unta sa tanang Kristohanon, matag midweek na ang tanan para maghiu sa tas pagdaig sa Diyos. Muna giingon, Brother Diyos, Biblia, pagkatahom gayod. Pagkatahom, unsa man ang pagkatahom gayod, nga managpuyo ang mga magtotoo nga naa ang panaghiusa. Unsa nga panaghiusa? Sa tanang magtotoo sa pagsimba sa Ginoo. Pagkatahom gayud. Walay laing gisgutas Biblia nga tahom kaayo sa diha nga magkahiusa ta sa pagdaig o pagsimba sa atong Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios. Shall we say praise the Lord? New Living Translation atong gibasa sa Pilipos mga igsuon. Abot ako ning basahon kay nagkuha kog mga lain-lain nga mga translation sa Bible. Ingon diri nga translation sa New Living Translation. Dear friends, you always follow my instruction when I was with you. And now that I am away, it is even more important. Work hard. Ganina, work out your own salvation with fear and trembling. Karon diri mga igsuon, work hard. Tanan mo ingon, work hard. Kusga. Unsa daw nga trabaho? Unsa nga trabaho nga klase? Kita di matagananan ng hard. Kay kanang hard mga igsoon mo. Baragog dire sa simbahan. La, sige, pangahoy na mo. Kuha rag. Igo ra pud iluto. Undang na dayon. Pag ulan, wa na segunda nga kahoy. Kuhag tubig. Igo ra pud pagmukbo ka isa. Hurot na dayon. Pasabot sa work hard mga igsuon. Kanabang trabahoon nimog maayo. Kugihan nimog maayo. Work hard. Unsa man ang ipabuhat mga igsuon. Work hard to show the result of your salvation. Para maayog resulta ang atong pagpakadawat sa pulong sa Diyos, para
para maayog resulta mga igsoon ko ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Gikinahanglan igsoon ko nga trabahoon nato sa husto, dili magpaluya-luya, dili mga igsoon ko magtinapulan when we talk about in serving the Lord. Perminti bitaw ta na mag-awit. Sanay awit na to gani? Ayaw, unsa na? Sa gani natin? Ayaw, pagluya-luya. Surigaw kay, dili man nga na. Ang ilang lyrics dito ay, ayaw, pagluja-luja. Sa pagdajig kanidya. Mabra nito. Radyo rin. Kay ang way, kung nailistan man lagi, o sa to? Ang bayay, ang balay, bayay. Mama, nasa Surigao. Ang lalaki, layaki. Nang ang pag-awit, ajaw, ayaw, ajaw, pagluja-luja. Sa pagdajig kanidya. Ninduta kay lyrics. Nawalay kanta na to, pero minti na to awiton mga igsuon ko sa sunglit. Nagbalik-balik man ang kanta ha. Kay daghan gyud mga igso kaigsuonan nga makita nga mga luya. Unya, gawas nga luya manghuya pa. Gawas nga manghuya Pastor Daisy manampiling pa. Lahi gyud ang musimba ta mga igsuon nga responsive ka. Nakuha ninyo mga people? Kanabitaw nagsimba ka nga dili nagalutok imong mata. Kabalo ba na unsa nang galutok ang mata, Sister Jai? Kanabang burag luhor ang ganana no? Everybody say amen. Wa gyud way kibo. Gatik to yung kalimuto, ganana no? Lingi ako nung katapag na nga. Lahi ba yun? Nayosa na to kauban din sa simbahan, worker na to. Matod pa niya, pastor. Pwede pastor nga, di sa kuni ayaw sa kuy assign ni mo ana nga austisyon. Kung ano man, siya nga dito ra ko sa kuan, dito ra ko sa Balubo. Kung ano man nagka-assign, ano di man kadi ang austisyon, siya nga, mura mga patay ang mga nanimba niya, di man mo daig. Kita nga nangalagad sa Diyos, dili ta magpapatay-patay sa pagdaig, kaya ang Diyos dili patay. Sa itong kanta, ang Diyos dili patay. Karaan man ang kanta. Sa English pa, God's not dead. He is alive. God's not dead. Dili bang Diyos, ang Diyos dili bang patay. Pero kasagara, mga igsoon ko, na mga tao, simba lang, pero ang sinimbahan patay. Dili responsive. Burag ang Diyos kailang giatubang, dili kalihok. Pwede naman magpatay-patay tas pagdaig, kung ang atong ginasimba, mga patay. Kung atong gisimba, mga igsoon ko, mga ribulto. Kung atong gisimba mga imahe, pwede ra papatay-patay kay di man na masuko. Unsa pagkasuko na umanay buot. Pero ang Dios kay mong gialagad, He is alive. Hello. Lahi man ang buhi gyud, lahi gyud ang buhi kay sa kalainan sa buhi ug patay. Ang patay na agyapon ay kamot. Nagyapon ay mata, nagyapon ay baba, nagyapon ay dila, nagyapon ay ulo. Tanan basta patay na aragyapon ang parts of the body, na aragyapon na tanan. Pero dili na nakalihok, dili na nakaistorya.
nga buhi ka kay mutingog ka. Mahibalan nga buhi ka kay makadungog ka. Mahibalan nga buhi ka kay makatingog ang pagpalakpak sa imong kamot kinsa may patay magapalakpak. Usa kumudaig ta sa Dios, ang Dios buhi. Dili patay. Busa ang atong pagdaig buhi. Igday mo katapad, buhi nga pagdaig. Kay naay patay nga pagdaig. Walang kibo. Tahimik sa tagiliran. Nandyan lang sa gilid. Ang patay nga pagdaig, mga igsuon ko, dili gyud ganahan diya sa simbahan nga naay kasaba sa pagdaig. Gusto hilom. Way pag-awit. Unyang patay nga pagdaig, panahon na mga igsuon ko, tingwali na mo na ikatog. Lahi itong buhi nga mga magdadaig. Kay mo respond sa pulong sa Ginoo, mo ingon to, amen, that's it, come on. Hello. Matod pa sa usa kayang people nga atong preacher. Galagat ramang mga mata diha, pastor. Dili na to palagaton ra nga atong mata. Kinahanglan panahon sa pagdaig, magdaig ta. Panahon sa pagpalakpak, mamalakpak ta. Panahon sa pagsayaw, sa pagsimba, manayaw ta. Panahon sa pagpatalinghog, mo response ta. Panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, mga buhi tang ginawalihan, dili ta mga patay. Mo na nga, work out your own salvation. Trabaho pagkatulugon ka, pigtingi imong mata. Hello. Work out Pagloya ka, di ka ganahan mo simba. Kusya imong tiil, para mo lakaw na. Paingon simbahan. Ito tinuod ba yan Ang pastor, ang tanang pastor, malipay mga igsuon, makabaton og lain pang dugang kusog kung ang mga Kristohanon madasigon nga mudaig mo simba, panahon ay panimbahon. Pero ang pastor, pagtanaw manimbahay, galuyang agi. Muadto simbahan, inigsod, murag pato. Inig uli, murag auto. Maluya pong pastor anak lugayan. Ay. Hello? Buburagog kamugot? Unsa may ganahan ninyo? Unsa man nga madasig mo kanang ikaw rang nagsimba o daghan mo? Sa may ganahan ninyo, mabati ba mo kalipay kung daghan kayong manimba? O lingi ako no anyo sa likod, lingi daw. Kung wala pa nang lita na. Kung wala nang nasa yung likod nakita ninyo, ikaw rang yun diha. Kita rang duha. Inigtindog na ko, mingkog akong tawagon si Sister Inday nga maghimo dirig mga pag-ampo. Naog ko, siya na po mo ampo. Ako MC. Pag mo ko nga, Sister Inday, ikaw mag-MC, ako diha. Pag mo yung Sister Inday, mag-awit tindog me, ako mag-ampo, anhay na po ko diha, way mabilin. Magpadayon pa kaming duha. Nya may nga na po Sister Inday nga, ako ang yun, ang magwawali. Ako na po yung musaka, siya na po yung lingkod. Nya kamera duha. Ambot nag-abtan pa may duha katuig. Bisan isa katuig oy. Sa may mula hutay anak. Nahuna-hunaan ba ninyo? Pero kung daghan nga ikauban, kung daghan ang naa nagsimpas Ginoo, usa po imong bation, malipay po ka. Muna mga higala, mga kaigsuunan ko, gidasig ta sa Ginoo. Gidasig ta sa pulong sa Dios. Panahon sa panimbahon. Simba! Panahon sa buluhaton simbahan. Adto na!
out your own salvation. Daghay mga tao ming tuo sa Dios. Daghay mga tao mga igsoon ko giilang mga Kristohanon. Pero nangalagad sila sa Ginoo nga sawaay lang. Oh, dapat kita apektado tatanan kung unsay buluhaton sa simbahan. Amen? Nadunggan ba ko ninyo diha? Dapat apektado ta kung naay katiguman sa buluhaton sa Ginoo. Dili kay pag naay buluhaton, murag wala lang ka. Oh, work out. Ignay mo katapat, work out your own salvation. Pwede kang mudasig. Pwede nimo siya kamayan adto tag simbahan. Pero taman ra ka diha. Kay maningkamot dili ikaw. Ang maningkamot ang matag usa ka kaugalingon. Work out your own salvation. Unya ang giingon diri mga igsoon sa NLT translation in the Bible, work hard. Unsa daw? To show the result of your salvation. Obeying God with deep reverence and fear. Burabag kani bitaw may tag reverence. Burabag bitaw simba na pudron. Adto na ko. Pangito na ta sa simbahan. Pagdali mo diya, kaysa simba na punta karong midweek. Burag i-enjoy, maghihatagan na itong enjoyment. Ang atong kaugalingon, panahon sa panimbahon. O gabi ninyo kung ingana ang atong buluhaton, magapanlihok sa dali ang presensya sa Dios. Mabati nato panahon nga kita mo daig mo simba sa Ginoo. Amen. Ako buhi abtik madasigon. Nindot kaya nang kanta no? Karaan? Unsa na siya? Ako buhi abtik, ako abtik buhi. Bali-bali na no? Ako buhi abtik madasigon. Ako buhi dilipatay yung nagkadarapa. Unsa na? Sa tuwa kanta. Oh, kana unsa na Bisaya na? Dili. Ako buhi dili. Lisod na Bisayaon nga kanta oy. Kana bitaw musimba ta nga nabitaw tay kanang gitawag. Kanang bation bitaw ta nga. Kamo bati ba mo ana pag panahon simba? Kada bitawng dili bugat nimo kun dili excited kayo ka ba? Na excited bitaw ka kayo? Dili bitaw ka simba na pod dali ora kang Miyerkules oy. Simba na pod dali ora Domingo oy. Mura bang nagsugod pa lang wa pa ganay kaabot simbahan o pagikailis nagbugot na. Musimba ka diha ter. Ana po di mo sister nga ikaw musimba ka ter. Mura magluya, ter. Panid-an rang lawas, ter. Brad, musimba karon Brad. Midweek man karon, Brad. Ay, kapoy man, gabi niya ting ulan. Ikaw, Brad, tanaw ng panahon kung di mo ulan. Lahi itong grabe ka. Kanang gitawag mag-excited. Excitement. Naasa iyang excitement. Na-excited kayo siya. Bisa pag ulan mga igsoon, mangitag pamaagi, moabot sa simbahan, kay naa excitement something ngayang gibati sa iyang kasing-kasing. Asa man nimo magamit bradyon ang word nga work hard. Kung musimba lang ka ngayano, wala ka bay paningkamutan. Asa nimo magamit ang word nga work hard? Moingon nga ni kag hard something mga igsuon nga kanang lisod pero imong himuon bugat pero
imo gyung daugon. Nasabtan ko ninyo? Tanan imo di brag dili makaya, pero imong paningkamutan nga makaya. Sige, daigon nato ang Dios. Daigon nato ang atong Ginoo. Ingon ang LTT translation, NLT translation, dinhi sa atong gibasa, work hard. Mga hinigugma, matod pa sa Biblia, sa Bisaya, mga igsuon ko, ato na lang basahon, ang work hard. Ingon ang Biblia, mga hinigugma, kanunay ninyong gisunod ang akong mga sugo sa diya pa ako, nga uban kaninyo. O karon nga layo na ako kaninyo, mas importante pa, pagtrabaho, pag-ayo, aron ipakita ang mga sangputanan sa imong kaluwasan. Pagsunod sa Dios uban ang lawom nga pagtahod ug kahadlok. Fear and trembling. Sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, for even when we were with you, this we commanded you that if any would not work, neither should he eat. Ingon si Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 versikulo 10. Kung dili ka mo trabaho, dili ka pakanon. Naagid sa Biblia, tanang tapulan mamatay sa gutom, dapat dili pakanon. King James Version. Another translation of the Bible, ESV translation. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. For even when we were with you, this we commanded you, if any will not work, neither let him eat. Kung dili siya mo trabaho, bisayaw na to, ayaw siya pakauna. Grabe. Busa tanang tapulan, bye-bye. Malunos kas gutom. Pero ang kugihan, makakaon. Wow, pagkalindot kayo. Literally speaking, gitudlo ni Apostol Pablo, ang tanang di mo trabaho, dili pa kanon. Tignan mo katapat, trabaho gyodo. Trabaho gyud, Brad, Esther. Mao na nga mapas mo. Kay tapulan. Spiritual application. Mo'y pagtubo ang espiritual. Dugay na nakailas Ginoo, pero wala mo lambo. Ngano, tapulan man mo simba. Di pas mo ang kalag. Nakuha ninyo? Kinsa ni mga taong nilambo sa pagpangalagad? Mga taong inimbahon. Di ba, Sir Liling? Kinsa ni mga tao nga dili mapas mo? Ang mga ang mga kugihan. Ang mga tao, mga igsoon nga kugihan, mga igsoon, dili mandato, pero ayahay ang managitong pobre, pero hamugaway. Kita na mong taong pobre, pero hamugaway. Kining mga taong kugihan. Ni mga taong tapulan, mura ba ni, kusog kayong mangayo. Kusog kayong mamaylo, ay bayad-bayad. Tinuod, dili. Lagi, tinuod yun, no? Pero kining mga taong kugihan, Brad Ronel, na, alas 4 palas kadlaw, ato nag-uma, gatanom nag-istaring. Gatanom nagsaging. Gatanom na mga kaigsoon nagkamuting kahoy. Kugi kayo. Dupli kong gitanom, kamuti o kahoy. Perting kugiha. Bisag na pulo kabuka na, kaya pa kanon. Pero matingala ka ng mga kugihan, kay tagduharay no'y anak, tag-isa. Kining mga talagsan, mga tapulang dago, tagnapulo kabuka anak. Tingara man taan eh. Kugihan mo yung bata, pero
Hello? Hello? Unsay sulti liling sa Ginoo, unsay sulti sa pulong sa Dios? 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. Kung dili mo trabaho, ayaw pa ka na. Nadunggan ninyo ay mga people ay kisiw-kisiw. Nadunggan ninyo? Jaw, dunggan ninyo jaw. Oh. Anas jaw. Lain na ba po ng mga tapulan? Kaya mo yung mga dagko kay kaon. Yung mga tapulan, mo pag yung mamilig sudan. Nakabantay ba mo, ana? Kaning kugihan mo, sugot rag, isara kabuk sudan. Kini mga kugihan, sugot rag, talbos ng kamutira ang ulam. Oh, pwede ra mga igsoon ko, isa kabuk itlog, wanay lain. Pero kining mga tapulan, namangita pag yun. Bisag na ana dire, palit pag bisag unsang, tira bang tapulana? Na igsoon ko. Unsa gideklarar sa Biblia? Ang tapulan. Sumpay ko nun ninyo. Amplified translation of the Bible. For even while we were with you, we used to give you this order. Kuyawa kayo, tanawa ha? Katura nga chapter, katura nga verse. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, Amplified Bible Translation. O sige, sulti. For even while we were with you, we used to give you this order. Order lang yun. If anyone is not willing to work, then he is not to eat either. Di, yun pa kanon sir liling. Dagan kay apo di mo trabaho, ayaw pa ka na. Kanang hapit na bitaw yung mata kuha na kakagutom, musugot na nasugoon. Ingon ang pulong sa Diyos. Kay bisan sa diha pa kami uban kaninyo, ginasugo namo kamo ni ini. Kung kinsa ang dili mo trabaho, dili usab siya pakanon. Grabe ang bersikulo Cebuano version. Tanan mo ingon, pasmo. Pasmo lagi mo. Kini lagi ang mga taong tapulan, pasmo lagi. Palakpakan na to ang pulong sa Ginoo. Praise God. Diha sa atong kinabuhi, naatay mga abilidad. Pero sayang atong mga abilidad, dili magamit tungod sa pagkatapulan. Sabtan ninyo? Na mga tao nga, kabalo man ta mo lampas. Kabalo man unta gyud mo tanom. Tagagyuta. Pero dili gyud makatanom. Naay abilidad pero way nahimo. Ngano? Tanan mingon ngano? Kay tapulan. Ang balay, pwede pa unta paninduton. Ang balay, inighigda, dili unta matuluan, Brother Oliver. Pero, inigulan, inighigda, magligid-ligid, mangitag kanto, kay matuluan. Pwede mo unta dili matuluan. Naman si abilidad mga igsuon ko nga pwede unta sungkipan. Na may abilidad nga pwede unta to pilitan rato dito og ang mga buho nga gagmay. O kahapalitan og bagong giro, pila ra man ang giro. Isa ka buok. Pero moingon man pud laging katarungan, sige lang matuluan naman tag-ulan. Pag way ulan di man na mo to. Tapulan. Dili magamit ang abilidad. Amen? Ang abilidad, mao
ang imong mahimo. Lunggan ko ninyo. Ability is what you're capable of doing. Sa may abilidad nimo, na ba kay katakos? O sa may katakos nimo, o sa kanang mahimo nimo? Pastor, ang akong abilidad ra gyud tigbahog baboy. Katakos gyapon nimo na. Ang ako ra gyud tigbahog ra gyud ko sa mga kuan, hayop. Takos nimo na. Akong abilidad, pastor, kuan ko kanang kabalo kog taod og mga suga, kuryente, kabalo kog instalar, katakos nimo na. Ako, pastor, kabalo kog computer, katakos nimo na. Kabalo kog ayog sakyanan, pastor, mekaniko ko, katakos nimo na, abilidad nimo na. Ako, pastor, kabalo ko manghilot og mga piang, abilidad nimo na. Ayaw po gilot-hilot, di ka kamao, kay mo samot nagkapiang. Amen? Matag tao na ay katakos, na ay abilidad. Pero dili magamit nga naman, tapulan. Hello? Hello? Oh, gusto mo success? Gusto ba og kalambuan? Gusto ba og asinsos kinabuhi? Gamita kung unsay gihatag nimo nga abilidad. Gamita kung unsay gihatag sa Ginoo kanimo nga katakos. Shall we say praise the Lord? Ay, katakos, kining akong katakos. Ganahan gyud mo kanta. Kanta na yung aninduta kayo mo na yung abilidad. Kanta kas Ginoo. Ang makapaminaw sa imong kanta, mga dasig. Ang akong katakos nga naa sa Ginoo magsung leader. Pag ipagamit nimo sa Ginoo ang mga kaigsuonan, mga dasig, pag ikaw magsung leader. Amen. Pag ikaw mag-MC kay mo katakos, maka-MC ka. Pag ikaw mag-MC na, malipay ang tanang nanimba kay nga naman ikaw na kay katakos mag-MC. Pag pawalihon ka, ma-revive ang kadaganan nga naman na kay katakos nga magwali sa pulong sa Ginoo. Gitagaan ta sa Ginoo ni ana mga igsoon. Pero nganong dili magamit? Tapulan. Ikaw wali, di ko. Ikaw opening prayer, di ko. Yung people. Ikaw song leader, di ko. Ikaw mag-challenge, di ko. Ikaw mag-drums, di ko. Lain na ba ni mga tapulan kay kung suguon na mo di mo sugot, mubuhat siya dili wala sugua. Kanang lahi ang iyang kuanon. Lahi ang iyang buhaton. Kanang mga tapulan suguon nimo nagbuga kahoy, dili na magbuga kahoy magsag-ob na. Tanan may success. Tanan may success. Hallelujah. So mga igsoon matud pa diri, failure is not the opposite of success. Nagiingon niya nga ang failure is not the opposite sa success. Unsa man daw, it's part of success. Ang kapakyasan dili sukuhay sa kalampusan. Ang kapakyasan bahin kini sa kalampusan. Dili ka mo lampos, kita nang alagad sa Ginoo daghan man tag kapakyasan. Pero abi ninyo ang kapakyasan parte na mga igsuon sa atong kalampusan. Walay taong napakyas, dili mapakyas. Walay tao mga igsoon nga dili masayop. Pero ang kasaypanan nato parte na sa atong kalampusan. Diha ta makahinuklog, diha ta makasabot. Kung mingagi tas tanang kamalasan, kapakyasas kinabuhi, now and then mga igsoon ko nasabtan nato ang tanan. Importanteng bahin sa kinabuhi para mulampos ta mga igsoon gikinahanglan nga atong trabahoon ang atong kaugalingong kaluwasan. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Gusto ta nga ang atong pagpangalagad di kwalidad. Amen. Pagpangalagad sa Diyos nga di kwalidad. Sa English anong kwalidad? Pagpangalagad sa Diyos is not just an quantity, but quality. Dili tungod kayo, nag-enjoy ko kay daghan gyud kami pero puro
puro karnal. Daghan na kay may sa UPC Kasiklan, pero tanan mga igsuon kong mga tao bisyoso. Puno-puno na gyud ang simbahan, pero tanang mga babaeng bautismado diri nang gipantalo na. Daghan na kayong mga youth, 1,000 na kabuok ang youth sa Kasiklan, proud na ta kayo, pero tingdaghanan nag youth sa Kasiklan, pero nang gishort na ang mga babae. Nganong nag-short ka? Yes, daghan na kayo ang mga Kristohanon nga mga babae sa UPC Kasiklan, pero nagpaputol ng mga buhok. Gabutang nag mga lip shiner, mga lipstick. Nya magpagara na intang paghinambog. Wala mo, layo ra mo. Ubang church, layo ra mo sa amo. Kaya nga mo sa UPC Kasiklan, pero tinan mong daghana, kita ninyo na. Hinambog ka kay quantity. Mga igsuon, katungwalin ako adtong Domingo sa ganito. Kalimot na mo? Inclusive and exclusive. Bisag unsa pa nato kadaghan, kumuatubang nata sa portahan sa gingharian sa Dios, dili mahiapil ang mga supakan, dili pasudlon ang mga tao, mga igsoon, bisag kapila pa ka nakaila sa Ginoo. Mo na nga karon ining kagabhion, work out your own salvation with fear and trembling. Palakpakan nato ang Dios. Kusog ka pagpalakpak. Ang quality ang gipangita sa Ginoo. Dili mga igsoon ang quantity. But pasabot kung nagtuman ka, nangalagad ka, imong gi-work out ang imong kaugalingon sa pagpangalagad, mga igsoon ko, gituman nimo ang kabubuton sa Dios, di kwalidad ka nga Kristohanon. Amen. Karon daghan ay Kristohanon, sister. UPC, baptized in Jesus name, bulaw nagbuhok. Sundog-sundog na kang Vice BI. Ano na? Vice BI. Vice BI. Tanaw sa YouTube, nindot kayo mga singer, mga igsoon ko, naunog sa pagdayeg, nang giaritis ko kayo. Kanimo lang. Nang gipantalon ang mga babae. Concert kunuhay sa Christian. Igsoon ko, ayaw sundog-sundog sa kalibutan. Work out your own salvation with fear and trembling. Sabtan ba ko ninyo mga young people? Dili ta mahimong magkwanta mo sang ayon ta na nga mga butang. Gitudluan taon sa pagkabalaan, gitudluan taon sa pagkinabuhing Kristohanon. Padayon ikinabuhi pagpamuhat, bisan lisod na sa uban, lisod na kayo nilang mabuhat, pero bulahan ang mga tao nagbuhat ni ana kay imong gi-work out na masig sa imong kaugalingon. Amen. Kita mo sa social media, kalibutan sa social media, mga Kristohanon pero nagpablandi. Kristohanon pero gapaputulog buhok. Kristohanon mga igsuon ko pero pareha ra gyapos kalibutan ang paggawi. Ayaw mong sundog-sundog. Work out your own salvation. Niingon si Pastor Harlon, sa dagan sa panahon karon daganay mga UPC nga parehas na Trinitarian ang tanan. Ingon si Pastor Harlon, dagay simbahan mga igsoon ko ngayang nakitaan UPC, pero ang mga binuhatan mga Trinitarian. Ilang mga babae ga pantalon na. Ilang mga babae ga pabulaw-bulaw na. Ang ilang mga babae ga pariban na. Riban. Sama ng riban? Ignan ako sa Pastor Harlon.
Bahala nagignon tag taga-bukid, bahala nagignon ta nga mga kinaraan na natong kuan gihapon gidala nga mga doktrina. Kay ang Biblia wala may pagkausab. Pag new generation na di ay nausab na di ang Bible. Na dito nga ang bawal pwede na. Ha? Pwede di ay nga bingon nga Lord, mananghid ko nganong nagpaputol man kastir sa imong buhok, nga bawal ba yan sa mga Kristohanon? Nagpaputol ko kay nananghid ako ni Lord. Sabtan ninyo? Ang Biblia walay pagkausap. Heaven and earth shall pass away, but the word shall remain forever. Palakpakan nato ang Dios. Di kalidad. Tanan mo ingon amen. Tanan mo ingon amen. Pagtrabaho og maayo. Ingon diri mga igsoon sa katawo matud pa niya, work hard and be kind, and amazing things will happen. Pag kanindot aning quotation ay. Sundugon ko na nato tanan. Repeat after me. Work hard. Kuska ninyo. And be kind. And amazing things will happen. Pag kaninduta eh. Bra John, work hard. Amazing things will happen. Woo! Unsa ni sa Bisaya? Pagtrabaho og kugig maayo. Og ang katingalahang mga butang mahitabo sa imong kinabuhi. Amazing things will happen. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Abi ninyo, napabamburya, there are no secret to success. Hey, there is no secret to success. Wala daw sikreto sa ni success. Sa kalampusan. It is the result of preparation. Amen. Hard work, learning from failure. Walay sikreto nga kalampusan. Ang kalampusan resulta kini sa pagpangandam og pagkugi. Palakpakan nato ang Dios. Kusog ka pagpalakpak mga igsoon. Napailaing translation nagaingon, work hard. Tanan mingon work hard. In silence. Kusga. Unsa daw? Ayaw ipasigarbo nga kugihan ka. Amen? Ayaw ipasigarbo nga kusog kang mo trabaho. Work hard in silence. Oh. Kanira ba mga taong tapulan? Mo na ba mo perminti madunggan nga? Nang nagsagom na gani ko. Bisagwa ka ng utana. Trabaho na ba ko gahapon? Nangutana day ko. Naglaba ko. Grabe daghan naglabuno na ko oy. Nangutana day ko. Amen, amen. Work hard in silence. Sa Bisaya na. Pagtrabaho og maayo nga, hilom lang. O si mahitabo. Let your success, tanan mo yung let your success be your noise. Wow! Pasagding ang imong kalampusan mo'y magsaba-saba. Bisa? Bisag nagilom-ilom ka. Pag milampos ka, perting sabaan na. Nga naman, mga tao, lo, grabe na siya, oy, sa una, di man na siya nga na, oy, pero kung grabe na mga haya-haya, grabe naman paglambo niya, grabe na adunahan naman siya, grabe naman siya paglambo, oy, nga naman na, let your success be your noise. Pero kanang wapagane nga, uy, hapit na gyud. Palit gyud kog sakyanan, palit gyud kog Hilux. Hapit na gyud tukod kog balay nga 1 million. Hapit na gyud, hapit na gamay na lang. Sige, istorya mga igsoon ko. Zero na. Let your success be your noise. Sabtan ninyo?
pagtrabaho pag-ayo diha sa kahilom. Hello. Himoa diha sa hilom. Kay ang kalampusan mahimong imong kasaba. Iniglampos nimo daghan ay magsaba-saba. Oh, palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Kusog nga pagpalakpak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Akong giyang yung tanan sa pagpanindog mga igsoon. We are to guard against the influence of the world. Amen? Gwardyahe, bantay, batok sa impluensya sa kalibutan. Work hard. Work out your own salvation. Kinahanglan mahibalo ka, kinahanglan mahibalo ta. Magbantay kita batok sa impluensya sa kalibutan. Atong i-adjust ang atong mga panaghigalaay sa kalibutan. Mga estudyante, ayaw pakigsandurot sa mga taong wala mga lagad sa Diyos. I-adjust natong atong kaugalingon di as kalingawan nga naas kalibutan. Panagbarkadahay nga naas kalibutan. Atong paggamit sa panahon aron sa pagpakigbatok sa tinuod sa presensya sa sala ni ining kalibutana. Seryoso kaayo mga igsoon ang atong Ginoo. Tanan mo ingon amen. Og timan-an pud nato nga seryoso kaayo ang yawa nga mudaot ug muguba sa atong pagpangalagad sa Ginoo. We must be serious. Everybody say praise the Lord. Kita pod nga nangalagad karon sa Ginoo kinahanglan seryoso ta sa pagpangalagad. Tanan mo ingon hallelujah. Kay kung dili ta magseryoso sa atong pagpangalagad mga igsoon. Hallelujah. Ang yawa nga sama sa leon. Amen. Nangita siya mga igsoon ng panahon nga siya motukob sa tao nga nangalagad sa Ginoo. He's like a roaring lion. Walay pahulay ang yawa. Your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for some to devour. Put hold the armor of God so that you can take against the devil. Panidan ka sa yawa mga igsoon. Anytime, every time mga igsoon ko. Sa panaw sa atong kinabuhi. Tanan maingon, hallelujah. Atong bantayan ang atong kaugalingon. Ang ubang mga tao naguna-una sa Kristiyano nga pangisip. Kini usa ka sistema lang sa pagtuo. Ang sistema sa pagtuo, ang tao komportable niini. Personal niya ang sistema sa pagtuo. Pero kung ang pagtuo nga walay binuhatan, patay. We are to work. Tanan mo ingon work. Naghulatas pagbalik sa Ginoo. Work out your own salvation with fear and trembling. We are to work and adapting and applying the positive behaviors. Work, love, compassion, kindness, generosity, faithfulness. We are to guard against the influence of the world. Tanan nga pakigalaay sa kalibutan mga igsoon, kinahanglan magbantay ka. Everybody say amen. Daigo nato ang Dios, imayaw nato ang Dios. Seryoso gyud mga igsoon ang pulong sa Dios na gaingon. Ang inyong kaaway, ang yawa nagsuloy-suloy. Sama sa usa ka leon nga nagangulob. Nagitagtok mo nun. Busa ang tambag sa pulong sa Dios. Isulob sa bugos nga hinagiban. Sa Dios aron makabarog kamo batok sa laraw sa yawa. Og batok sa espirituhanong puwersa sa dautan sa langitnong nga giharian. Giseryoso sa yawa kining maong sangka, kining maong away. Og maayo usab mga kaigsuonan nga imo usab nga seryosohon ang pakig-away, pakigbugno sa kaaway nga mao ang yawa mga igsuon.
Young people, palakpakan nato ang Dios. Ang pagpangalagad, dili sayon-sayon lang ang pagpangalagad. Work out your own salvation with fear and trembling. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Samtang ablihan na to ang altaran, mga igsoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maghimutag mga pagampo, mga pagpamalandong, ninigtak na as kagabhion. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige, church. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Panitas mga pagampo. Ang pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi mo'y bugos sa panahong pagtinguhan. Amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kinsa ka sa dihang walay nagtanaw kanimo. Kinsa ka panahon nga ikaw na lang naginusara. Kini mao ang paghinumdum nga kinsa kita kun walay usa nga nagtanaw kanato. Unsa katinuod nga kita kung kita naginusara lang. Makamintinar ka pa ba sa mga buluhaton? Makamintinar ka pa ba sa kabubuton sa Diyos kung ikaw lang maginusara? Daghan kag makita naa sa simbahan kung managkauban nga nagsimba, makita nimo ang mga Kristohanon nga nagsimba, nagdaig kung ikaw nagdaig ug nagsimba. Apan ang tinuod nga pagsulay mao kini sa hugot nga pagtuo. Unsa ka kung naa ka sa gawa sa simbahan ug ikaw na lang naginusara sa imong panimalay. Gitrabaho pa paghapon nimo sa pagtrabahong makugihon ang imong kaluwasan. Giauhag kita ni Pablo, mga igsoon. Pagtinguas kinabuhi, nagapasinungog sa Dios, matagbahin niini. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh yes, hallelujah. Maghimutag mga pagampo, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise God, praise God, praise God, praise God. Ikaw magapanalangin sa tanang mga igsoon. Mag-bless ka, Ginoo, sa iyong mga katawan. Salamat, Ginoo, sa iyong pagkakas. To God be all the glory. Ikaw ang among gihimaya. Ikaw ang among gisimba. In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Amen, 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 amen. Padayon sa mga pagampo, mga kaigsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus.
yes. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Samtang manindog ng tanan mga igsuon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Daigo na to ang Diyos. Amen. Yes. Hallelujah, hallelujah. Sige, daigon pa na to ang Diyos. Come on, work out your own salvation with fear and trembling. Come on, United Pentecostal Church. Work out your own salvation. Hallelujah. Sige, daigo na to ang Diyos. Hallelujah. Samtang nagimutag mga pagdaig, mga kaigsuonan. Hallelujah. Feel the presence of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, feel the presence of God. Come on, hallelujah, hallelujah. Oh God, hallelujah. Kaming tanan magasimba diha kanimo, O Dios. Kaming tanan magadayi diha kanimo, O Jesus. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Ang tanang tribo magadayi diha kanimo, ang tanang dila magasugid na ikaw si Jesus. Ang tanang luman magaluhod sa imong kahalangdon, O Diyos sa katribuhan o kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. For the last time, kami tanan. Ablihan na to ato mga baba, mag-aawit ang tanan mga igsoon. Diha kanimo, O Dios. Come on, kaming tanan magaday. Kaming tanan magaday diha kanimo, O Jesus. Sa kabukiran mo o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Come on! Ang tanang tribo magkakayi diha kanimo, ang tanang dila na ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magaluhod. Simbahon ka sa walay katapusan. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papurit pagsamba iaalay. Bukas noon ngayon
dakila. Amen, amen, amen. Wagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Papurit pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka, Panginoon. Come on, Panginoon, kay buti mo sa akin, ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Come on, aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Clap your hands to worship. Hallelujah. Oh yes, hallelujah. Tawagan nato si Brother John Diris pagani sa paghimos mga pagampo. Daygon pa nato ang Dios. Hallelujah. Come on, church. Palakpakan nato, gaygon nato ang atong Ginoo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Shout hallelujah. Praise God, dito ko na itong maulo mangigsoon magampota. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios, dagang salamat God sa imong pagkamayo sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa kalampusan sa buluhaton intak na sa kagabiyon. Salamat sa imong mga pulong nga mo napadunggan Ginoo, ginamit imong alagad o Dios. Ako mga paghangyo, mga pagampo Dios. Hallelujah. Tudloy kami Ginoo sa pagpugi, sa pag-alagad diha kanimo Dios. Hallelujah. Dalaygon ka Lord, sa walay katapusan. Salamat sa imong mga pulong nga dili kini malabayng kawang sa mga kinabuhi, kini amo itisok Ginoo sa mga lipatakan o bisan paman sa mga kasing-kasing o Dios. Hallelujah. Salamat Lord sa imong pagkamayo bisan paman sa mga alagad imong gigamit karon Lord. Ikaw magapanalangin pa sa iyong kinabuhi, ikaw magaproteksyon kaniya o Dios. Hallelujah. Ikaw maga sa iyang mga lakaw Ginoo bisan paman ikaw magapalayo kaniya sa matang sa mga balatian. Tanang kaigsunan o Dios kaniya karon Ginoo, ikaw magapanalangin usab sa tanan gikan sa mga kabataan hangtod sa iyang people, nanay ug tatay o Dios. Hallelujah. Samtang kami magapamauli o Dios ang tagsa-tagsa ka panimalay, ikaw magaproteksyon ka na mo Dios, nga dala na mo ang kalipay. Hallelujah. Sa imong presensya o Dios sa mga kasing-kasing. Dalaygon ka sa walay katapusan dungog himaya ang ibalik sa gamanan nga pangalan. In Jesus name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.